Minahal nga mga kaigsuunan diha kang Kristo. Kini ang ikaupat nga sesyon sa mensahe sa krus ug mohisgot ko kaninyo mahitungod sa Dios nga nagbuhat sa mga tao. Ang Dios wala gayo sinugdanan o katapusan. Siya naa na sa kahangturan nga walay makatungkad. Dayon sa usa ka sakto nga panahon, nagbuhat ang Dios og usa ka plano. Kini mao ang plano sa paghimo sa langit ug sa yuta ug sa mga tao. Aron sa pagtuman ni ini nga plano, ang Dios nag-andam sa tanan nga mga butang nga tagsa-tagsa sa taas nga panahon. Una, gikan sa espiritual nga luna diin siya nagpuyo. Gilain sa Dios ang pisikal nga luna nga diin siya ang nagbuhat sa tanang mga butang ug sa mga tawo. Unya, ang Dios gibahin sa Dios nga anak ug sa Dios nga Espiritu Santo gikan sa original nga Dios nga nahimong Trinidad. Gikan niini nga panahona ang Dios nagbutang og usa ka larawan ug kini mao ang larawan nga anaa nato nga mga tawo karon. Sa espiritual nga gingharian, siya naghimo og espiritual nga mga binuhat sama sa langit nung panon ug ang mga anghel ug mga kerubin. Sa pisikal nga luna, siya naghimo sa yuta diin ang mga tawo mabuhi. Human siya mahuman sa pagpangandam, ang Dios misugod sa paghimo sa mga langit ug sa yuta sa bug-os. Sa Genesis kapitulo 1, nagsulti kanato mahitungod sa proseso sa unom ka adlaw nga pagbuhat sa Dios. Sa unang adlaw gibuhat niya ang kahayag, sa ikaduhang adlaw ang hawan ug ang sa ikatulo ka adlaw gibahin niya ang yuta ug ang dagat ug naghimo sa mga tanom, mga utanon ug mga kahoy nga naghatag og bunga. Sa ikaupat nga adlaw iyang gihimo ang adlaw, ang bulan ug ang mga bituon sa kalangitan. Ug sa ikalima ka adlaw buhi nga binuhat diha sa dagat ug mga langgam. Sa ikanom ka adlaw siya naghimo sa mga kahayupan ug mga mananap nga nagkamang sa yuta. Sa katapusan iyang gibuhat ang tawo. Ang iyang buhat sa pagbahin sa pisikal nga luna gikan sa espiritual nga gingharian ug sa mga pagpamugna sa mga langit ug sa yuta ug sa tanan nga mga butang alang sa pagbuhat sa mga tawo. Sama sa mga ginikanan dekorasyonan ang kwarto sa bata ug sa pag-andam sa tanang mga butang alang sa mga bata bisan sa wala pa siya mataw. Ang Dios naghimo sa sakto nga palibot alang sa mga tawo ug gibuhat sila aron nga sila makatagamtam sa tanang mga butang. Unya, nganong gibuhat sa Dios ang mga tawo? Nganong iya man gipapuyo ang daghan kaayo nga mga tawo dinhi sa yuta hangtod karon? Kung inyo kining matubag kini nga pangutana, kamo makahimo nga makakuha sa mga tubag kung ngano nga kamo nagpuyo sa ug unsa nga paagi nga kamo kinahanglang magpuyo. Aron mahibalo sa tinuod nga bilis sa mga tawo, una dapat ninyong mahibaw-an ang katuyuan sa Dios sa pagbuhat sa mga tawo. Kamo makahimo nga magkinabuhi nga tinuod nga pasabot og bililhon nga kinabuhi sa diha nga kamo mopuyo sa katuyuan nga natawo niini nga kalibutan. Manginaot ko nga mahibalo kamo sa katuyuan sa pagbuhat sa Dios sa mga tawo pinaagi sa niini nga mensahe. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo makahimo sa pagsugid. Ako nagpuyo sa usa ka tinuod nga bililhon nga kinabuhi. Sa diha nga kamo matapos ang inyong kinabuhi dinhi sa yuta. Mga kaigsuunan diha kang Kristo. Sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 7 kay nag-ingon, "Ug giumol ni Jehovah nga Dios ang tawo gikan sa abog sa yuta, ug gihupan niya sa mga buho sa iyang mga ilong sa gininhawa sa kinabuhi, ug ang tawo nahimong kalag nga may kinabuhi. Gibuhat sa Dios ang mga langit ug mga yuta pinaagi sa iyang pulong. Apan siya mismo ang nagbuhat sa tawo gikan sa abog sa yuta. Siya nagbuhat dili lamang sa gawas nga panagway, apan bisan usab sa mga katinaihan, mga bukog ug kaunuran, ug ang mga tanan nga mga tisyo sa hingpit. Human buhata sa Dios ang tawo sa hilabihan gayud, siya miginhawa ngadto sa lungag sa iyang ilong nga giginhawa sa kinabuhi. Sukad niini nga panahona, ang mga tawo nahimo nga usa ka buhi nga espiritu. Apan sa diha nga sila makadungog niini, pipila ka mga tawo moingon nga sila dili motuon niini. Sila magduduha kung unsang paagihang usa ka larawan nga gihimo gikan sa abog sa yuta mahimo nga maanaay kinabuhi ug molihok. Apan bisan ang mga tawo usa lamang kaminuhat makahimo og robot nga susama sa mga tawo. Sa diha nga sila makatapok sa kahibalo. Sila makahimo og mga computer nga medyo sama sa utok sa tawo. Sila makahimo pa man gali sa paghimo sa artificial nga katinaihan ug panit. Sa diha nga sila nagkatigom sa ilang nindot nga mga parte aron sa paghimo sa usa ka makina og isumpay kini sa elektrisidad, kini nilihok nga mura og buhi. Bisan ang mga tawo nga mga binuhat makahimo niini nga mga butanga. Unya, nganong lisod man kini alang sa Dios ang labing gamhanan sa paghimo sa mga tawo. Kini nga mga tawo lamang nga nagbutang sa og limitasyon sa ilang mga nahuna nga sila dili makatuo diha sa gahom sa Dios. Bisan karon ang Dios nagpakita kanato sa mga buhat
sa pagbuhat alang kanato sa pagunahuna lapaw sa atong kaugalingon nga mga limitasyon sa mga hunahuna. Sa atong simbahan nga revival o sa kusada, adunay daghang mga tao ang nakasinati sa buhat sa pagbuhat sa Dios. Pananglitan ang mga tao kansang mga tiil lain-lain nga gitas-on tungod sa paralisis sa bata o sa mga aksidente sa trapiko nga nasinati nga ang gitas-on sa ilang mga tiil kay nahimong managsama. Ang mubo nga mga tiil ning taas og 2 ka sentimeter o 4 ka sentimeter o 8 ka sentimeter. Pananglitan si Diakonisa Hek Kyung Song ang wala pa nga paa kay 4 ka sentimeter mas mubo pa kaysa mga tuo tungod sa congenital cerebral palsy. Siya nagtakiang sa diha nga maglakaw ug tungod kay ang iyang dugukan ug sa hawakan nga bukog kay naliso man, lisod para niya ang pagbarog ug paglakaw sa taas na nga panahon. Samtang ni ana siya nakadawat og pagampo diha sa revival meeting ni adtong 1997. Ug sa nianang higayuna, ang iyang mubo nga tiil ning taas nga mauna nga siya makatindog og tulid. Ang dugukan nga nabaog tungod sa mas mubo nga tiil ming tulid, ang hiwi nga bukog sa hawakan kay normal na usab. Ug ang iyang gitas-on mas nitaas og 3 ka sentimeter. Kay ang usa ka mubo nga tiil nga gipatas-an man sama niini dili lamang sa mga bukog apan usab sa mga kaunuran, mga ugat ug mga skin tissues. Kinahanglan nga mabag-o sa bugos. Pinaagi sa pagampo ang Dios naghimo sa usa ka buhat sa pagbuhat aron sa paghimo sa tanan nga mga party nga kompleto. Dugang pa ni adtong 2002 kita adunay usa ka nagkahinusa nga krusada nga gitambungan sa 3 ka milyon ka mga tawo sa Marina Beach, Chennai, India. Usa ka batang lalaki nga gitawag og Ganesh mitambong niini nga meeting. Ug siya anay tumor sa iyang hawakan ug nakadawat og operasyon sa pagtangtang sa party sa hawakan nga buko ug sa hawakan gyud. Usa ka metal nga plate nga gisulod aron sa pagkonekta sa mga nahibilin nga bahin sa hawakan uban sa mga paahan nga bukog. Sa X-ray nga hulagway, tin-aw kamo nga makakita sa metal nga plato ug sa mga tornilyo sa bukog. Bisan human siya nakadawat niini nga operasyon, si Ganesh nagantos gihapon sa kasakit ug siya dili makalakaw kung walay sungkod. Apan sa diha nga siya nakadawat sa pag-ampo sa krusada, ang tanan niyang kasakit na wala dayon. Ug siya nakasukod sa paglakaw ug nakadagan nga siya siyera nga walay sungkod. Makaduwa pa man gani siya og cricket, nga duwa nga mura og baseball. Sa pipila ka mga panahon kita makadungog nga ang iyang mga bukog nga diin ang ubang mga party kay gikuha. Mitubo pag-usab aron iyang karong makuha ang metal plate ug ang mga tornilyo. Ang Dios nga magbubuhat na makapataas sa mubo nga mga tiil, makahimo sa usa ka tawo nga makakalakaw bisan pa nga walay bukog sa mga importante nga mga party ug paghimo sa usa ka nawagta nga bukog nga motubo sa pagbalik. Pinaagi niini nga buhat sa pagbuhat kita sigurado nga mutuo nga gibuhat sa Dios ang mga tawo. Mga kaigsuonan diha kang Kristo, ang Dios nga magbubuhat human niya buhata si Adan ug Eva, gihatagan sila sa binhi sa kinabuhi aron nga sila adunay mga anak. Siya mihatag kanila sa sperm sa lalaki ug sa itlog sa babaye. Sa sperm ug sa itlog kay sentro ang kinabuhi sa enerhiya sa mga ginikanan. Sa gamay nga binhi sa kinabuhi ang panagway sa mga ginikanan, karakter sa labutan ug mga batasan ang tanan anaa aron sa mga anak nga mahisama sa mga ginikanan. Ang Dios mao ang minghatag niini nga binhi sa kinabuhi aron sa paghimo sa mga anak ug siya usab ang usa ka naghatag sa pagpanamkon pinaagi sa binhi. Ang bata kay nahimo sa kombinasyon sa sperm ug sa itlog sa mga ginikanan. Apan ang pagpanamkon kay kontrolado sa Dios. Mga kaisunan diha kang Kristo. Kung ang mga bata na isama sa mga ginikanan ug sa mga katigulangan, asa man na isama si Adan ang amahan sa katawhan. Sa Genesis Kapitulo 1 versikulo 27 kay nag-ingon, "Ug gibuhat sa Dios ang tawo sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila. Lalaki ug babayi iyang gibuhat sila." Si Adan ug Eva gihimo diha sa dagway sa balaan sa Dios. Ang dagway dinhi wala lamang nagtumong sa gawas nga panagway. Ang mas importante alang sa usa ka tawo mao ang iyang espiritu ug ang iyang lawas usa lamang kasudlanan nga gisudlan sa espiritu. Ang mas importante nga pasabot nga sa giingon nga ang tawo gilalang sa dagway sa Dios mao ang iyang espiritu gikan sa espiritu sa Dios ug kini gihimo diha sa dagway sa espiritu sa Dios. Sa diha nga si Adan una nga gibuhat ang iyang espiritu puno lamang sa pagkamaayo, kahayag ug sa kamatuoran sama sa Dios nga mao ang balaan ug putli. Apan sukad sa nga si Adan mingkaon gikan sa kahoy sa kahibalo, ang mga katawhan na mansahan na sa mga sala ug sa dautan.
Dili sama sa diha nga siya unang gilalang. Siya nawad-an sa dagway sa balaan nga Dios. Busa ang atong dapat buhaton isip nga magtutuo sa Dios mao ang pagbawi sa mga nawad-an nga dagway sa balaan sa Dios. Kinahanglan nga ta muhigugma sa Dios ug magkinabuhi sa usa ka nagbag-o nga kinabuhi sumala sa pulong sa Dios. Mga kaigsunan diha kang Kristo, sa katawhan dugay na nga naningkamot nga makakuha sa tubag sa pangutana nganong kita nagpuyo. Apan kita makakaplag sa mga tin-aw nga tubag para sa katuyuan sa atong mga kinabuhi sa diha nga kita muila sa Dios nga magbubuhat. Ato usa unang maamguhan kung nganong gilalang sa Dios ang mga tawo ug giugmad sila niini nga yuta. Karon akong gigamit ang ekspresyon nga kultibasyon or ugmad ug kini kay gikan sa mga sambingay sa Biblia. Adunay daghan nga mga sambingay diha sa Biblia ug sa taliwala ni ana daghan ang may tungod sa pag-ugmad sa yuta, sa pag-uma ug sa pag-ani sa mga prutas ug mga trigo. Pananglitan sa Mateo Kapitulo 13, si Jesus nagtandi sa kasing-kasing sa mga tao sa upat kat matang sa yuta. Siya may pasabot sa sukod sa pagdala sa kamutuoran nga ingon nga bunga nga lain-lain sumala sa unsa nga matang sa mga kasing-kasing sa binhi sa pulong sa Dios ang nahulog. Usab, siya may pasabot mahitungod sa paghukom pinaagi sa mga sambingay sa trigo ug sa mga tahop sa Mateo Kapitulo 3 ug sa pangasambingay sa mga sagbot o sa trigo sa Mateo Kapitulo 13. Ang kalag nga sama sa trigo moadto sa kamalig nga ang gingharian sa langit, apan ang mga kalag nga sama sa mga sagbot ug tahop mahulog ngadto sa kalayo sa impyerno. Pinaagi niini nga biblikanhong mga sambingay, ang Dios nagpahibalo kanato nga si ang iyang paglalang sa mga tao dinhi sa yuta ug sa paggiya sa kasaysayan sa tao mao ang sama sa kultibasyon. Sama sa mag-uuma nga nagdaro sa yuta ug nagugmad, ang Dios nagugmad susab kanato sama sa usa ka mag-uuma. Mao nga kita makaingon nga ang providensya sa Dios sa pagbuhat kanato mga tao ug nagtugod kanato sa pagpuyo dinhi sa yuta kay mao ang providensya sa kultibasyon sa katawhan. Unya nganong gibuhat man sa Dios si Adan ug nag-ugmad sa mga tawo hangtod niining adlaw. Ang katuyuan sa kultibasyon sa katawhan mao ang pag-angkon sa tinuod nga mga anak. Buot sa Dios nga makaangkon og mga anak nga diin makashare siya siyang gugma. Ang Dios magbubuhat adunay gahom sa pagka-Dios, ang otoridad nga maghukom ug istrikto nga hustisya ingon sa usa ka balaan nga binuhat. Apan sa samang higayon siya usab adunay katawhanon nga mga kinaiya, sama sa gugma ug kaluoy. Siya usahay malipay ug mahimong malipayon o mahimong masulubon o magulanon sa ubang mga panahon. Tungod kay siya adunay tawhanon nga kinaiya, siya buot nga aduna siya mabahinan sa iyang gugma kay siya kay maginusara. Mao nga siya nagplano sa paghimo o sa pag-ugmad sa mga tao. Siyempre, bisan dili siya muhimo og mga tao, si adunay dili maihap nga mga anghel ug langitnong mga panon. Sila mao ang mga binuhat nga mutuman lamang sa Dios sa walay kondisyon. Ilang gisimba, gidayog ug mihatag og himaya ngadto sa Dios. Sila dili mga binuhat nga mupili sa pagsunod o dili sa lahi nga mga sitwasyon. Apan mutuman lamang sa walay kondisyon. Apan gusto sa Dios og tinuod nga mga anak nga mosunod uban sa ilang kawalingong kabubuton ug ugma gumikan sa ilang kasing-kasing nga dili sama niini nga mga anghel. Hatagan ko kamo og example. Ang usa ka tawo adunay usa ka anak nga lalaki ug usay naghimo siya og kagubot ug nagpasakit sa kasing-kasing sa iyang mga ginikanan. Apan sa diha nga siya ang iyang ginikanan mingkasaba niya, siya naginusol na ngayo og kapasayloan ug nagduol ngadto sa ginikanan ug manindot ug madanihon nga paagi. Samtang siya mingdako, siya nakasabot sa kasing-kasing sa iyang ginikanan. Ang iyang mga pasalamat ug ugma alang sa grasya sa iyang mga ginikanan nahimong mas dako nga mas nasabtan niya ang iyang mga ginikanan. Ang pananglitan sa iyang balay ana ay usa ka high-tech nga robot. Kini nga robot gihimo sa tanawhanong porma. Kini makasuti pod og mutuman sa tanang mga sugo. Kini makahimo bisan lisod nga mga buhat nga walay bisan unsa nga kalisod nga makabenepisyo sa mga katawhan. Kini dili gayud muhatag sa bisan unsang kagubot o mubuak sa kasing-kasing sa mga ginikanan nga sama sa anak nga lalaki nga gihisgutan karon. Unya, kinsa man niini ang mas gusto ninyo? Miingon ba kamo nga wala mo magkinahanglan og usa ka anak nga lalaki tungod gi kamo adunay high-tech, maayo nga mosunod nga mga robot? Bisan unsa pa ka maayong usa ka robot nga magtuman og kini minghulagway sa mga tawo, dili nato maitandi kini sa atong kagalingong mga anak nga diin mahimo nato ang pag-share sa atong mga kasing-kasing. Gusto sa Dios makaangkon niini nga mata nga tinuod nga mga anak nga diin pwede niyang masalo sa iyang kasing-kasing. Imbis ang langitong panon og mga anghel nga gahimo lamang sa pagsunod. Gusto niya nga og tinuod nga mga anak nga gusto nga mutuman sa gugma sa Dios. Mao nga iyang gihimo ang mga tawo. Kung siya nakaangkon og tinuod nga mga anak nga nakaila siyang kasing-kasing og sa pagsunod, kaniya gikan sa kahiladman sa ilang mga kasing-kasing, siya mogiya kanila ngadto sa walay katapusan nga gingharian sa langit ug sila mga tagamtam lamang sa hingpit nga kasadya ug kalipay.
Apan sa diha nga kamo mag-uma, kamo dili lamang makaangkon og trigo. Bisan tuod ang mag-uuma naning kamo sa tanan niyang kusog, dili lamang trigo apan usab ang tahop sa panahon sa ting-ani. Dili kamo makakaon sa tahop ug kung ibutang ninyo ang tahop sa mga trigo sa kamalig. Bisan ang mga trigo mahimong dili makaon. Busa mahimo ninyo ang sa paggamit sa tahop, alin sa pag-abuno lamang og sa inyong kining sunugon. Sa mao nga usab nga paagi, human sa pag-ugmad sa Dios sa mga tao, iyang ilahi ang trigo ug mga tahop sa katapusan. Sa Mateo Kapitulo 3, versikulo 12 kay nag-ingon, ang iyang paliran anaa na sa iyang kamot. Pagahiluan niya ang iyang giukan o gipuson niya ang iyang trigo ngadto sa dapa. Apan ang mga uhot nga iyang pagasunugon sa kalayo nga dili arang mapalong. Dinhi ang dili mapalong nga kalayo nagtumong sa kalayo sa impyerno. Sa dihangang katapusan nga gitakda sa Dios, tapuson sa Dios ang kultibasyon sa mga tawo ug muhukom sa tanan nga mga nagpuyo dinhi sa yuta. Sa niini nga panahon ang mga tawo nga wala mahimong trigo, apan ang tahop mahulog ngadto sa kalayo sa impyerno, pinaagi sa paghukom. Unya unsa sa matang sa mga tawo ang trigo nga mosulod sa langitong gingharian ug ang tahop nga mahulog ngadto sa impyerno. Ang trigo mao mga tawo nga bidawat kang Kristo Jesus na higugma sa Dios ug puyo sumala sa pulong sa Dios. Sila mao mga tawo nga makugihon nga mingsalikway sa dautan ug nahimbalik sa nawala nga dagway sa Dios. Sa pikas bahin, ang tahop mao mga tawo nga wala modawat ni Kristo Jesus, ingon nga ilang personal nga manluluwas. Sila mao mga tawo nga nagpuyo sa kabakakan ug mga kangitngit. Apan ang importante nga butang nga dili tanan nga mitanbong sa simbahan mao ang mga trigo. Bisan pa nga sila may ang angkon sa ilang mga ngapil nga sila mingtuo sa Ginoo, kung sila dili magkinabuhi sumala sa pulong sa Dios, apan nagpuyo sa mga sala ug nagsunod sa mga kaiubog sa kalibutan, sila dili trigo, apan tahop. Mao nga sa Mateo Kapitulo 7 versikulo 21 kay nag-ingon, dili ang tanang magaingon kanako Ginoo Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundi ang nagatuman sa kabubuton sa kaumahan nga naa sa langit. Minahal nga mga kaigsuonan diha kang Kristo. Sa unang Timoteo Kapitulo 2 versikulo 4 kay nag-ingon nga nagatinguha nga ang tanang mga tawo magaluwas unta managpakakabot sa kaybalo sa kamatuoran. Gusto sa Dios nga ang tanan makaila siyang kasing-kasing, mahimo nga mga trigo ug sa pag-abot sa kaluwasan. Mao nga kung nganong iya nga paganing gihatag ang iyang bugtong nga anak nga si Jesus aron ilansang sa cross. Bisan pa ni ana ang mga tawo wala midawat sa Ginoo isip ilang manluwas o sa mga tawo nga nagkinabuhi paghihapon. Sa mga sala, dili mahimbalik ang bili sa tinuod ng mga anak sa Dios, nga gihimo sa dagway sa Dios. Sila dili mahimong tinuod ng mga anak sa Dios sa tinuod. Tungod kay dili nila mahimo ang katundanan sa mga tao. Sila dili lahi kay sa mga mananap. Ug wala na ilain kun dili tahop lamang. Ang Dios dili makadala ni ini nga mga tahop nga nawad-an ang bili sa mga tawo ngadto sa gingharian sa langit uban sa kalag nga minggawas gikan sa trigo. Unsay mahitabo kung ang Dios motugot sa mga tawo nga magdumot, masina, nagig-away o ganaa tanan nga mga matang sa dautan ngadto sa gingharian sa langit. Dayon, ang gingharian sa langit dili mahimong malipayon, matahom ug mahimayaon nga dapit. Busa unsang mahitabo ngadto sa mga kalag nga dili makaadto sa gingharian sa langit. Mawala na lang ba sila? Bisan ang mga kalag nga mga tahop tungod kay sila makadawat sa ginhawa sa kinabuhing agikan sa Dios, sa walay katapusan ana og dili mapalong. Busa kinahanglang adunay dapit nga aron ang sa pagpundod nila sa walay katapusan. Kana nga dapit mao ang impyerno. Katong mga kalag nga nahimong tahop pagasalutan sumala sa bayad sa ilang mga sala sa walay katapusan nga kalayo. Padapos, mga kaigsuonan diha kang Kristo, mga tumatambong kamo na minabahin sa kung anong gibuhat sa Dios sa mga tawo ug giugmad sila niini nga yuta. Karon inyo nga ba nga matubag ang pangutana nganong kita nagapuyo? Kita nagpuyo nga mahimo nga mga trigo sumala sa katuyuan sa Dios sa pag-ugmad kanato. Una sa tanan kinahanglan nga motuo kita diha sa Dios nga magbubuhat. Ug unya dawaton sa Kristo, ingon nga atong manluluwas. Dugang pa kinahanglan ta nga motuman sa mga pulong sa Dios ug sa pag-usab sa atong mga kagalingon pinaagi sa gahom sa balaang espiritu nga magkinabuhi sa usa ka balaan nga kinabuhi. Kung buhaton ninyo kini ang Dios moila kaninyo ingon nga iyang tinuod nga mga anak nga diin mahimo niyang makigsalo sa iyang gugma. Iya dayon unya kamong agakon ngadto sa matahong nga gingharian sa langit ug sa mga hangturong kalipay ug kasadya uban kaninyo. Mga kaigsuonan diha kang Kristo, adunay gayoy langit ug impyerno. Ang Dios nagpahibaw kanato sa daghang may tungod nga sa langit ug sa impyerno pinaagi sa lawong nga espirituhanong komunikasyon ug nagpakita usab siya og pananawon. Atong gimantala ang mga sulod ngadto sa mga basahon ug adunay daghang mga hangyo para sa niini nga basahon gikan sa tibuok nga kalibutan. Karon kini gihubad ngadto sa Ingles, kinas sila Chinese or Japanese, Hindi, Tamil ug Russian o gihubad ngadto sa daghan pang mga pinulungan ang gischedule.
Ang langit kay maanindot gayud nga og malipayon nga dapit. Ang mga kagahom nga Dios ang nagdekorasyon sa langit ng gingharian sa labing maayo nga paagi alang sa iyang mga hinigugma nga mga anak. Bisan ang labing maanindot nga dapit sa yuta dili maitandi sa langit. Tungod kay ang langit ng gingharian gihimo sa Dios nga magbubuhat sa kaalam ug gahom nga dili ikatandi ngadto sa abilidad sa mga tawo. Pananglitan, ang bulawan nga giisip nga bilinon kaayo niini nga yuta kay salug lamang sa dalan diha sa langit ng gingharian. Dugang pa ang tanan nga mga matang sa manindot nga mga yuta, mga perlas ug kristal gidekorasyonan ang mga balay sa manindot. Ang kolor o kasinaw sa matag usa nga mutya kay lahi ra gyud sa niini nga yuta. Kay pananglitan, ang katahom sa sardio sa langit kay lahi lamang kaysa sa dinhi sa yuta sama nga kita makatandi sa kasinaw sa baso ug sa diamante. Bisan ang nagkidlap-kidlap nga dahon sa kahoy ug mga kadasig sa mga baho sa mga bulak didto sa langit kay manindot kaayo ug sa matahong nga dili matungkad sa tawhanong imahinasyon. Diha sa Biblia si Apostol Pablo miingon nga siya nakakita sa paraiso ug ang paraiso kay labing ubos nga puluyanan nga dapit diha sa langit ng gingharian. Pinaagi lamang sa pagtan-aw sa labing ubos nga ang sa puluyanan sa langit, siya nakaangkon sa dako nga kusog ug paglaom. Bisan sa maong grabe nga pagsulay ug sa paglutos, siya pwede nga malipay ug muhatag sa mga pasalamat ug kinabuhi alang sa Ginoo, alang sa iyang tibuok kinabuhi. Kung kita nahibalo lamang kung unsa ang mata nga dapit ang langit, kita makabuntog sa bisan unsa nga matang sa mga kalisdanan niini nga yuta, uban sa pasalamat ug kalipay. Ang Dios nagubmad sa mga tawo niini nga yuta aron sa paggiya kaninyo ug kanako sa niini nga matang sa dapit. Siya madagasigon kaayo nga makaangkon og tinuod nga mga anak nga nagkaanggid sa Dios ug adunay balaan ug gibalaan nga kasing-kasing. Manginaot ko nga kamo mahibalo kung anong gikultibar kamo niini nga yuta pinaagi niini nga mensahe. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo makahimo sa pagpuyo sa kahangturan dito sa langit ng gingharian sa pagpakisalo sa gugma sa Dios isip iyang tinuod nga mga anak. Amen.